Good morning, kanimadya, DJ Laika. Mga kaigsoon ako, paminawan ninyo ni si Peter Schiff, nga siya ang news anchor ni Adto, nga ang Pilipinas ug ang Serbia kuno, nagfollow kuno sa global trend to increase their gold and by accumulation bullion like other central banks led by China and Russia, mo'y giingon, as a move to swift away from US dollar as a standard. Ngano di ay mawala na ang bahandi sa kalibutan. Maunang muguwa na siya ang cryptocurrency, ang Bitcoin currency, muguwa ng digital currency. Mga kaigsoonan ko, dako kayo mo og problema kung ang inyong bahandi nag-agad ni ining mga digital crypto nga maunya ni siya'y gisugdan, saman niya ng kapakapa, nagkapakapa na sila, kay ngano, musugod naman na diha ang digital currency. Kining atong mga retirees, mga teachers, sa tanang mga nag-retire, nga nag-serve sa gobyerno, dili na nila madawat ang ilang retirees kung dili sila muapil ni ining RFID 666. Kay kinahanglan i-digitize naman nila ang ilang bahandi. Kay dili naman pwede magprinta ang Pilipinas o ang tibuok kalibutan. Dili na pwede mupirma, muprinta o ilang kaugalingong bahandi. Kay dili naman sila gobyerno. NGO, non-government organization, my dear friend. Maunang ilang gipahasabot ni ana nga ang tibuok kalibutan nga mo change na sila, mo shift sila sa from US dollar standard to gold dollar standard. Og sama pagiingon, as an American, why other countries doing this? What does this mean for us? Ngano man sila, nag-shift na sila, nangita sila ginto. Kay mawala naman ang bahandi. Kay ang ginto na lang ang pag-asa nga mahimong bahandi. Remember this, walay makaprinta o kwarta kung dili ka gobyerno. Kinsay gobyerno? Ang gobyerno na ay tag-iya. Kung kinsay tag-iya sa teritoryo, maunay tag-iya sa gobyerno. Nga nakalitid na siya sa Republic Act 7160, Section 384. Isa ka instrumento, isa ka tao, alang sa katibuk-an. Unsa man ang katibuk-an, magtibuk-an sa New Pala-o Barangay o sa buo kalibutan. Dili na siya diri lang sa Pala-o, mga kaigsoonan ko, kundili sa tibuok Mindanao, tibuok Pilipinas o tibuok kalibutan. So karon ang atong bahandi mo shift na sa gold. Unya na mention pagani ni Peter Schiff. Unsa toy na ingon, ako lang kanon nga. Unsa toy gisulti dito sa news ni Peter Schiff. We have enjoyed the extraordinary privilege on being able to create our reserve currency. Unsa man siyang ilang ingog gi-enjoy ang Federal Reserve System kanhi nga maunang naghimo sa American dollar. Ngakti, sa tinuod pa ni atong 1950 ang United Nations nagkurom sila, naghimo silag sugod og NGO. United Nations Organization is an NGO. So karon nang hulam silag bahandi sa Pilipinas, Central Bank of the Philippines, nang hulam sila sa atong ginto, na ata kompleto ta na nga record, muna dito na pinaagi sa bilateral minefield. So kining bilateral minefield, gipagamit sila for 50 years. Including 5 years moratorium, 2005. And nagyod ang ilang paggamit sa ginto. Kay mahitabo ini,
bisag asa na kinsa pa man ang nangutkot ni anang mga ginto sa yuta. Tunglo na, balik mo kaya sa Genesis. Bambasa mo. Kay diya na ang atong tala nga kita giabog sa paraiso. Giabog ang mga anak sa Ginoo sa paraiso tungod sa ginto. Inyong gipagawas ang ginto sa paraiso. Mauna siyang nahimutang tunglo. Nga sa ikatulo kadlaw, kini karon decided case na ni siya sa Diyos. Time immemorial. Nga kini karon gidesisyonan sa ni sa Supreme Court. Naa po ni International Agreement Treaty under Federal Research System of the Treaty of Paris. Nga kini karon giredeem na ni. Nako. Nga mauna ni siya ang niprint sa gold dollar certificate from issued, printed by Kingdom Filipina Hacienda, the autocratic sovereign monarchy, creating the Royal Sovereign Crown Bank. Nga mauna ni karon ang niguwa nga bahandi nga nagsugod diri grassroot. Mga kaigsunan ko, ang akong kwarta magsugod o grassroot. Abi ninyo kay ang akong kwarta, wala na dito, maabot dito sa World Bank, sa kuan. Wala daghan kaayo. Og inyong lantaon ang akong phone book. Daghan kaayo ang gusto mo connect nga dapat ako mo deposito. Akong i-deposito ngadto sa langyaw ang akong bahandi aron kamo kalimtan sad mong mga pobre. So, niining giingon nga as niingon si Peter Schiff, as an American, why other country doing this? What does it mean for us? Kanang us, di lang nasa American. Kita, kay ang bahandi gikan sa ato, sila ang nagdumala through Federal Reserve System. Hinumdumin ninyo mga kaigsunan ko, kining Federal Reserve System, nagdumala ni sila sa civil case 3957P. Unsa man ang civil case 3957P? Mauni siyang consolidated land rights OCT 01-4 o ang bahandi ng Federal Reserve System. Nga karon ako nang naimbargo o karon na cancel na ang tibuok bahandi sa kalibutan and anytime very soon ang inyong bahandi mahilis na mawala na ni di man mo kinanglan magbangko kini nga tong kwarta papel man ni papel nga ginto unya ako mong basahon na basahan ako para mo masayod nga ang bangko sentral ni respond di ay sa ako ni atong March 7 sulat sa Bangko Sentral sa ako from Security Service Department HRM Salvacion Legazpi y Espiritu Santo Queen of Her Magistrate Kingdom Filipina Hacienda Royal Castle 11th Street New Barangay Pala-o Iligan City 29200 with my cell phone subject demand of indemnification of loss of euro dollar and others of retrieval of gold pallets and their surrender with reference number OCT 01-4-1 allodial title and KBA order Dear HRM Queen Regent Legazpi This is to acknowledge receipt of your letter dated the 26th of February, 2019, regarding above mentioned, which is mawala na ang inyong kwarta. Please be informed that this matter is now just referred to the currency integrity staff of the currency issue and integrity office. For appropriate action. So kani karon mo nang nanlihok na sila tanan. Karon. O niya atong last month, itong month of May,
dito sad ko sa Manila. Naghatod na sad ko kay mamalig ibaligya nako sa ila ang gold bullion certificate nga gi-issue sa Royal Sovereign Crown Bank. Kitubag ko nila na abot ni atong just last week o Monday this week. Unsay giingon? Bangko Sentral ng Pilipinas, gibutang nila confidential. Di man guni confidential, wala na mangoy confidential diri sa ato. Under sovereign monarchy, walay confidential, transparent, kasi Holy Spirit na ang mo dominar. Og ako ning itago, naagyoy mo pagawas mo nang niya na mga whistleblower, mga tanan nga, inyong mga tinaguan, muguwa, gud siya. Expose. Matod pa sa Ginoo. Iyang sugo, atong tumanon. Og niingon diri, Security Service Department, May 3, 2019, Office of the Director, HRM, Salvacion Ligaspi, Espiritu Santo, Queen of Her Magistrate, Kingdom Filipina, Hacienda, Royal Castle, New Pala-o Barangay, Iligan City, subject, sell off on gold dollar certificate, open and close, JBC. Dear HRM, Queen Regent Legazpi, this is to acknowledge receipt of your letter dated the 2nd of May 2019 regarding above mentioned subject. So, mga kaigsunan ko, please be informed that this matter now is in the Currency Integrity Staff and Currency Integrity Office for appropriate action. So, right now, we are now in position to create meeting with the Governor Central, the Legal Department, na kita karon ang atong bahandi, magamit na gyud nila, kay dili man madawat ang cryptocurrency. Nga ang Bangko Sentral, gasulti na sila that they will not entertain, they will not be part of the cryptocurrency. Pero, abi nila, they can get away with murder, na pwede nila, palibog-libogon lang mo, pero naamang ko'y balaod, anak, mga kaigsunan ko. Ang balaod, nay agreement, international agreement. Dili ni akong balaod. Ang inyong nadungog kaganiha nga news is actually from part 1. Amo siyang gisiak, part 1, part 2. Para ang part 1, ato na siyang i-digest. Ato na siyang isgutan tong part 1. So, ang giingon diri, ag na-mention dito sa part 1, nga among gipadungog sa inyo, nga niingon, before the dollar was reserved, that it was under gold, my gold reserve, kaning ang dollar. And the reason the dollar became a reserve. So mao nang naagani kay dollar, kaning kuno, naa kay gold. So mao po ning ako karon, kining ako nga inyong gigunitan nga gold dollar certificate, meaning naamoy pundo nga gold. Pwede ninyo ning ma-redeem nga gold. So mga kaigsunan ko, niingon diri o, niingon tong news, the reason the dollar became a reserve, it was, meaning past, it was as good as gold. Motto pa nila. And not just backed up by gold, but redeemable by gold. So pwede ninyo ipalit o ginto. So ang inyong kwarta kani, pwede mo palit o ginto. Mona'y giingon. Then, niingon diri. Matod pa niya, in fact, the dollar was gold and it was Federal Reserve Note. Nakasulat, Federal Reserve Note, pero na'y pundong ginto. Kay naamago na siya insurance certificate. Naka-back up yun na. Pag niingon gani, na gold dollar certificate, under note siya, pero my gold certificate, pwede na ma-redeem. Maunang giredeem na ko ang Federal Reserve System. Mauna ni siya karon. Ang akong giprinta, ako mo'y nagprinta
sa Treaty of Paris Federal Reserve System. Aha, ang physical, mga kaisunan ko, kabalo mo, daghang nangutkot, no? O ginto, no? Nangita ginto ba? Ang mga corporate republic, ang inyong kwarta nga gibayad sa buhis, amin niyo anak nila gamita, mag-treasure hunting. Tingon siniingon si Peter Dia, we were on gold standard since 1971. So ang ginto ko, no, ang ato ko nung kwarta, naka-reserve since 1971. But I think the world will go. Mawala. And it was Federal Reserve notes. So naka-note siya sa Federal Reserve. Niyan, ingon pa. Na-mention pa niya. We were on gold standard in 1971. Karon, because the days of dollar as a reserve currency are numbered. Maihapra kuno ang adlaw. So, ang inyong dollar, ang inyong piso are numbered. Natapos na, in fact, gideclare ni sa panahon ni Espinilla. Iyang gikuan na, December 17, take note, December 29, 2017, ang inyong piso demonetized na. I even have a bad news. February of 2019, Governor Espinilla died. Ang mipirma sa inyong pautang sa inyong piso nga note, namatay naman. Wala na'y maka-attest, ana, namatay na kay nga naman ang inyong kwarta patay, ang mipirma patay. Zero na mga kaigsunan ko. Kaya, go to your bank. Ang inyong buhaton sa inyong banko, diha po to'y taga-federal, IMF, nga among i-program, 2 weeks ago, if you remember, onsa'y giingon, labi na katong sa HHBC, di ba, DG Laika? Onsa'y giingon, i-withdraw na ninyo ang inyong kwarta, mientras naapa mo'y kwarta. Close your account. Withdraw your money. Remove your investments. Remove your retirement money. I reiterate, ako na siyang balikon. Namoy kwarta niya, inyo nang kwaon. Kay bahala na kamo nalay sunog o imuan na lang unya nag-remembrance kay ugkong ang electronic currency mo guwa. Have nothing in your house with the HSBC evil satanic logo on it. Now, niingon po dahil dito, niingon to siya, because the days of dollar, nireg dollar, inyo ng bandi. Because the days of dollar, as a reserve currency are numbered. Tapos na po. We're going back to the basic, meaning, going back, balik ta sa zero. Basic, mo ng ground zero. Mo na diri sa barangay. Kaya naadring gobyerno, nasa diri ang bandi. Maunang giingon ni Peter Schiff, we're going back to the basic. Everything old are new again. So, yung dating gold certificate, nga kwan pa sila, karun, mahimo na po na siyang new again. Gold was money. Siya nga, ang ginto, kwarta, sauna, in the past. And it will be money again in the future. Kano sa mga future? Ugma, future na po, no? Or next month, future na, no? Habang karon, ang 1 AU dollar, ma-exchange pa na mo. Karon lang today, ha, kay ang fluctuation biya na. Depende biya na sa kwan. Nabiyay law of economic law. So, sa karon, 1 dollar is equivalent to 1,200 pesos. Legally speaking, ako ang magdetermine anak. Kaya nga naman, ang inyong kwarta, conservative na. Basin o niya, end of July, ang 1 AU dollar is equivalent to 5,000 pesos. We'll see. Ingon day dere. Ningon sa bentong news. The gold was money in the past and it will be money again in the future. So, central banks are smart enough to read that writing on the wall.
or increasing their gold reserve now. Now, they are not really smart enough. Kasi kung smart enough pa sila, kung ilag yung protektahan ang ilang depositor, protektahan pagyud nila ang ilang katawhan, musulti na sila tinuod. Mga kaigsunan ko, ni ana ang gold dollar certificate. Kaya ang digital currency, dili na bahandi. Kaya ug mawa ang kuryente, mawa ang inyong transmission line, pa wala na mo'y bahandi. Aduna po'y pangutahan na, Dr. Majesty, ato po nipta pagtagad later anig, mabalik to, Sir Majesty. May kalambigitan no sab ni sa iya asa to ang iyo dollar kung unsa na po i-update pa samtang napaabot pata ni Her Majesty no mo na siya makaigsunan nga dili gyud nato kinahanglan na mo uyon ta aning RFID kay lagi mao pod ni siya ang usapod nga hinungdan makaigsunan nga mapunta kita dito sa kalautan ilabi na sa kining gitawag nato ga Illuminati mga kaigsunan. Okay, samtang nagpaabot pausap kita ni Her Majesty mga kaigsunan no ato sa ning basahon ay nga text diri matod pa niya diri good morning DJ Laika o Her Majesty mangutan na lang ko regarding sa currency ni Her Majesty na magamit na ba siya para ipalit sa mga needs ipalit og mga needs sa tao din sa mga malls og sa mga inconvenience store salamat DJ. Well, ato ning ipatubag ni Her Majesty mga kaigsunan. Nagdawat na unta nila. Magsugod na unta. Pero gi-conspire diri sa siyudad, sa city NGO. Conspiracy. Ang conspiracy ay that is rebellion, sedition. Maunang pala sa corporate republic, NGO, NGO, anyone who will fight against the sovereignty is actually sedition, rebellion, criminal, genius crime. Ako niyang isgutan niya na o giyong sa pagbarog sa inyong dakbayan sa Iligan. Pero niya, kini magamit ni siya, mauna ganing niya nataroon sa sirimutan. O kini among bahandi, gigamit na namun ni sa panweldo. Gigamit na ni sa pansyado. So ang akong mga tao, nana ni sila itinigom nga ginto, transition manggod. Magbangga ang kangit-ngit o ang kahayag. Iniyahan na gayud na nga gigamit og sweldo og mao lagi na no kaning kinahanglan usab nga kita mga igsunan nga naminaw karon makiusa usab kita og manghinaot usab kita nga muduyog usab kita og makasabot usab kita kung sa ito mo og tinguha sa sovereign government mga igsunan. Okay, Her Majesty, go ahead Her Majesty. Yes, salamat. Oh, I only have 2 minutes. I will maximize my 2 minutes. So ka DJ Laika, even the central bank already recognized my gold bullion certificate that very soon I will have meeting with them. Okay? So, kini very important time ni sa atong kwan. Mga kaigsunan ko, habang ni apakamudiri, gialimahan pa mo sa elemento. Kung sa inyong gusto, ang elemento mo'y muabog ninyo or kamo na lang ang muduol. Aron kamo, mabless kamo sa Holy Spirit. Ang inyong national ID, you are actually surrendering, relinquishing your sovereign rights sa yuta. Di yuta kauban, kaya nga naman, wa man mo muguwa diha, dili man mo mudawat sa inyong katungod, nga ang inyong katungod, inyong barugan. May buntag, o gimahal ko kamo. May buntag kaninyo tanan, mga kaisunan ko, DJ Laika, Rudy Katubay Dudong Flores, especially, 91.5, Freedom Radio, the radio of all radio in the globe. They're watching us. They're listening to us. So we have to be careful of what we say in the radio. Otherwise, we get incriminated. Maimbuntag kaninyo tanan. Back to the studio, DJ Laika.